Hello sa inyo. Mayong adlaw sa inyo tanan. Welcome to my channel, Alchels TV. So sa subong nga video, di ta na guitar cover subong. So tudloan na kamo subong paano magluto sang simple pero manamit nga sotangon gisado. So diri sa atong lugar kabalo ko damo na di galuto, kag damo na di baligya sa mga fast food sa aton na gila offer sila sotangon gisado as a short order. Pero sa siningi video tudloan na kamo sang simple nga pamaagi kag simple man ang ingredients pero manamit kag special. Para pamahaw nyo sa hapon o kung para isudaan nyo sa pamahaw sa aga, panyaga o kung panyapon sa gabi. So hindi man taman kakomplikado ang procedure, ang pagluto kag ang ingredients sapos lang makita lang di siya sa commercial o kung sa bagadaan. Tapos lang siya, hindi siya taman kadamo. So simple lang siya katama, tapos lang siya matunan, bisan nang hindi ka balo magluto, masundan gid ang procedure. So hindi na pagpatugayon, maproceed sa video kung paano i-prepare ang sotangon gisado. Okay, so bago gali ang tanan, amo ni gali ang aton nga ingredients sa aton nga sotangon gisado. So mayari kita di panggisa ang bombay gagang ahos, may bagyo beans, carrots, repolyo, may manok. Kung gusto nyo baboy, pwede mo na siya, panakot siya. Patis o kung soy sauce ng liquid seasoning, betchin, pepper, kag kalamay. Maling kalamay. Kag ang sotanghon. Baling amo ni siya, isa na siya ka-serving, pero pwede na siya pang 2 ka tawo. So amo lang gid ang aton ingredients. Kita nyo simple lang gid siya, pero ma-transform na siya karon nga maging special sa akon manamit. So mo-proceed na ta sa aton nga kalaha para kasugod tag gisa kag luto sa aton nga sotanghon gisado. Okay, so ari nang aton nga kalaha. Initon ta na siya, naisindihan ta na nga aton nga butane ni sa aton ginagamit. Okay, magisa na kita. Painiton ta lang na siya kag butan na siya mantika, masugod ta yung gisa. Okay, so init na siya. Tahon ta lang ng mantika para lapad ang portion nga may mantika pag sugod tag gisa. Kay kung wala mantika ang surface, gapilit-pilit ang mga ingredients labi na ginang manok karon. Kaya ran gawa medyo gabuka-bukal ng mantika at ajutay lang din siya kay para hindi siya taman gamang gitikaon. So ibutang ra na ang ahos kag ang bombay. Kaya uton-ton na siya nga medyo mag-brown siya bala ang ahos kag ang bombay. Pero hindi man taman kasunog. Kaya para do gagwa pag ang sabor ya kag masamot pag na siya. Ayan, gapaningamot na siya na. So next is ang manok. Iyupod na gisa ang manok para medyo maluto siya. Para pagbutan mo na siya na medyo magkuti-kuti siya blaw. So hindi mo ko professional na chef. Natunan ko lang niyo kay mama, ang tudukan niya ko paano magluto. Pero ang sabor ako na lang yung sa ako na lang yung timplada. Na medyo gaputi na nga itong manok. Isunod na ako ginaupod ko sa gisa ang carrots kag ang bagyo beans. Para doon may pagka crispy sa blada tinga.
Okay, next butangan to siya sang patis. Ang patis gali bali mga ano siya. Duwa ka tunga, duwa ka kutsara. Duwa ka kutsara lang gali, duwa. Tapos ang liquid seasoning para iupod na siya para may sabor ang atong carrots, bagyo beans kagang manok. So sa liquid seasoning mga isa kag tunga lang ito sa kutsara na butang ko. Medyo gisaunta lang siya na kadali kaya sarap supuntang sabor. So next is mutangan na siya tubig. So ang tubig mga isa siya ka bowl, may talaksan ka mo kay balian mo ni siya ang mapaluto ag mapahumok sa atong istangon. So, may tubig na siya. So, isunod na ang mga nabilin pa. Butangan na siya betsin, pepper. So, sa pepper, depende sa inyo kung ano nyo gamiton. Black pepper o kung white pepper. O sa amon din na prepare ang black pepper para doon medyo makangkang siya lang. By the way, may isa kong gali ka ingredient, wala na butang, broth cubes. So, sunod naman na siya, igungan naman na siya butang karon. So, sa isa ka serving, so tunga lang sa broth cubes na ibutang nyo. Hindi bilog yung maparot naman na siya. So, sa betchin, sa mo nagilin talaksan sa betchin, ay mabakal nyo mo lang sa mga department store. Gamay lang siya kutsara-kutsara. So, isa lang. Isa ka amo siya ang betchin. So, sunod isang pepper mo man. Kung jutay lang yun. Mga amulan na siya. Same lang ang talaksan. Kung depende sa inyo, kung gusto nyo makangkang kung medyo kung medyo may sipa yung gamay sa bibig. So, next is kalamay. Depende sa inyo puti, raw sugar or ang brown gid. Basta duwa lang siya ka scoop sa mo to kagamay nga scoop pare kutsarita, duwa ka kutsarita ang ibutang nyo. Okay. So pabukalon na siya. Ang broth cubes gali bali normal ni siya Japon pro broth cubes gini siya. Chicken na siya galing nagamit. Kung bukod gamiton yung pork or beef pwede man. So kaysa mo ng subak chicken, so chicken na lang do mas do hindi taman ka isog bala ang chicken out. Kaya untundan na siya magbukal. Nag-aso na siya, makita mo sa video. Kung hindi man po manugbukal na siya, pwede na siya ibutang sa tanghon. Okay. Ultunta lang na siya magbukal kag maghubas ang tubig nga humukumok na gid ang sutanghon nga gimbutang ta. So mga 5 to 10 minutes, maximum kisa 15. Depende sa gusto nyo, kung gusto nyo gid humukumok ang sutanghon. So mga 15 minutes or 10 okay na siya. Dugay na ginas ng 15 eh. So takluban na lang siya para dasig siya magbukal kag dasig siya magumok ang sutanghon. Okay, so check diba? Okay, so wala na siya, naglugdang na ang sutanghon, manughumok na siya. Okay lang lang, paubsan tagin yan ng tubig. Okay, gisado siya mo, dapat wala sabaw. So dali na lang pero medyo tig-up ang sutanghon.
Tulad mga 8 minutes pa. So amo ning recipe kaya na siya lutuon within 20 minutes. So may pamahaw na kamo, may sudan pa. So parisa lang ni siya kung gusto kanon o kung tinapay, solved na. May soft drinks ka babaw sampat pagid. Okay, so check to siya biliwan. Okay, so ano dali na lang din siya maghubas kagang sutanghon medyo naghabok na siya. So after ni saktuan gyud tubig nga ginabutang ko na bali na kapila ko na ni siya maluto mo. Na testing ko na ni siya sa amo nakadamo nga tubig. Gaho ano gyud siya completely gyud siya wala na tubig o kung naghubas na kag luto na siya mga after 8 to 10 minutes gid. So ang pag-prepare sang ingredients dala ang pagluto so mga 20 minutes gid siya kay ulton mo gini siya dapat nga maubos gid nga wala na gid siya blasabaw kung gusto mo medyo saucy ang imong sutanghon bilin-bilinan mo lang siya nang hindi mo siya taman kamala so amo ko na magluto medyo basa-basa sa balaw medyo may medyo galapuyot siya. So lat-laton ta lang mga ano na lang, mga 4 minutes na lang, yung 4 to 5 minutes na lang okay na ni siya, luto na ni siya dayon. So takloban lang ni siya niluwat para dasig bigyan siya mabukal. Okay. Okay, so ara na medyo bas na siya. Ibutang ra na ang nabilintang panakot ang repolyo. So, ginaupalihi ko gini siya para hindi siya taman kadunot. Hindi mo siya taman katiga. Do saktuhan lang siya balaw. I-mix na lang siya dayon. Nanta lang siya medyo paluto-lutoon talang ang repolyo hindi siya taman katiga mga 2 minutes. So susubong dapat isang laki ka balong dapat magluto mo. Kaya akong gina-share ko lang ang mga natunan ko. Okay, so ari na siya atong finished product, ang atong mesotang manggisado. So kita nyo simple lang ang pagluto. So sa subong testingan na siya kung namit man ang pagluto ta. Makuha lang ko tinidor. Are. Dahil magic, may tinidor na. Tulawan to siya be. Okay man siya. Sakto lang ang timpla. Mayroon wala siya nagparat para sa mga timpla ko before. So doon natunan ko na man. So ginasuggest ko gini, try nyo. If gusto nyo makapamahaw sa simple pero manamit may sutang gisado, kung kaya nyo lutuon. So again, sa nakita nyo na ingredients sa post lang gid. Yung procedure post man, mag-isa ka lang. So dito lang tayo sa subong. I-enjoy ko na yan na yung sutanghon. Tinugutom na gid. Bye-bye.